Maayong hapon sa inyong tanan. Di ako karon sa ilahan ni Mother Earth. Karon pa ko naka human og upload sa isa ka channel sa Miami. Ang video namo nilang lang kaganya og ni Eva. Naada ni si Madam Joy Joy Channel. Hi guys. Napo dani si Utik Channel. Hello guys. Karon moadto ko sa ubos kay magbalik mi dito sa kuan katong gi-ordera namo sa kato ang booking ni Eva kay 17 man karon 18 ugma para mabayaran na dayon para ugma sa hapon pwede na dayon namo kuhaon. Yanara ni Sherwin diretso na ni siya dito sa payag kay ako moadto sa ako sa ubos. Madam Joy ari nami. Oh. Ha? Pwede. Oh. Unsa man mag-ani mi dinhi ugma mag-ani ko pa dani? Oh, ay muchacha tata ha. Nang kini. Oh, tawagan naman ako na kay na may kuan wifi. Ha? Ingno na din kanako. Uy, naunsa naman si Mario. Naunsa na si Mario. Hello, vloggers. Naunsa na ko si Mario. Nya karon moadto ko dito sa ilahan ni Eva akong sundon to si Langlang. Kay si Eva nagtugbong manggod nagpalit sa bahog sa baboy. Nya unya pod magpalit sad ko sa kuan vitamin sa baboy. Baktin. Ha? Daghan pa man tong bahog. Sunod adlaw na. Vitamins akong paliton kay wala naman nagkalibanga ang baktin dito. Nga vitamins na nako. Nya diretso ta dito sa ilahan ni Eva. Sige na kaya nga to mga istorya bitaw puro singka, puro taas tingog. Sige na, ato na tara na kay para Magulat ta ta ang sukulat ako ambi. Oh sige. Wan, pagbangon na dito koy. Una lang. Ay ba? Sige lang, sunod. Og sa dihang di anami sa Balingwan. Asa man ta paig. Sipilin. Bitaw guys, among atuon karon sa flower shop kato among gi-order nga bouquet kay para mabayaran na namo daan. Amo ipalo up lang ga ha. Natong vlog, way lain nga vlogger nga gwapa. Vlogger. Kani may vlogger ho. Ma, wala lain nga vlogger nga gwapa ma. Sige lang, salamat. Di ami dani nagtambay-tambay gikan nami dito sa giordiran sa bukid. Naada ni silang lang, si Eva, si Queenie, Queenie? Kim. Murag mo una ako sa ilahan nilang lang og ni Eva kay ang ilahang mga bana paingon na diri sa Balingwan. Gikan sa inguog kay nagtrabaho man mo pauli na kay kasal lagi kuno ni Eva. Ug man na lang namo balikan ang katong buki kay wala man namo nabayaran karon. Kay wala diha to ang tag-iya. So, palit sa kong isda, mga manang, kay mupangas na ko sa bukid. Hulatan ninyo inyong bana, kay para makajugjug aa. Usa ba din nagjugjug aa di ay? Kuna nimo. Salah kilo ana. Aray. 100 ang kilo. Pwede, doble yan. Palit mig pan ato sa bakery. Ayo. Kani ako 20. Sama? Parang bitaw na. Upat put ay lima na, upat punta. Okay. Tubil biya ni. Oh. Okay. Ayun sa nagkauna kay dito na tagkaon sa kuha nato gilingkuran. Tara na. Ano ta maka? Inatokan sa dito. Abi ko ano. Wala scooter. Zaman. Sa buang nga basi palangat na daw. Ano sige na ba? Ano kaya ni bayt pana? Ate. Pero bayt isa lang.
Dito na bibilin. Kaya palit na pana. Kung ba na siya, di ilan sa nakabok. Sila katawa ka na. Ay paghihana lang. Kung unsay atong kuan, dili ka magreklamo. Ali lagi mo Ha? nung po ning kuno. Mugul with abi dagan guro paliton. Ali diri ka ubaga dapat ako isa pon. Magamay madaghan, mag-angay kita. Kuy pagdali mo diha, pagdali mo diha. Si Mario. Ay ba? Ano yung templo kayo nakabukwa? Buto udah na duha. Lami. Lami. Mga unta. Ang buwang ay ba? Hi, bye-bye. Thank you for watching. Babay ba? Diyan ako sa payag. Isda na siya. Imo na siyang hugasan. Ang hasang dana ayaw ko na ha kay bahog na to sa kuan. Wala gagasang tubig. Agoy wala nagagas ang tubig di ay. Saw na lang ni mga manang, mga manong. Why tubig ha? Amon sa? Saw man ang buwan. Sibo di ay karon guys kay naada ko kayo ang buwan. Nagtaula ang iro Ginoo ko. Giwakwakan ang iro diri sa amo oh. Grabe ang taula. Tapos ang mga baktin, ang mga dikdik, nagkalibanga ni sila. Nya kay wala naman na sila nagkalibanga, ako na silang vitamins kay nagpalit ko kaganiha sa vitamins nila. Nagawhagag gyapon ang iro oh. Nagtaula ang iro, murag na ay wakwak nga naglabay. Wala Ginoo ko. Nabuang ang iro. Na, giwakwakan ang iro, nagtaula jud sila. Naguwang ang iro. Tapos ang buwan, sibo karon oh, tanawa ang buwan. Pula kaayo, ha? Unsa? Gawas ang wakwak lagi. Gipasigaw ta to nimong suga. Sa man ni mga trapo nganong dani man gipang butang. Doy Ginoo ko pagka valedictorian bagi dani ni Papa Mario. Ipasiga tong kuan oh. Ipasiga sa tong kuan kay para ha? Ipasiga ba para hayag kaayo ang atong area. Ang atong area. Atong ipasiga ni Agoy Ginoo ko ang CR wala man gi kuan ni. Ha? Aga sana ugma puhon nya gihinluan na ni Sherwin. Agoy baban ka ng kabo. Asa man ang kuan? Aw nagluto na kasudan wa pa. Magtula ayaw. Pagkuan ra pag prito ra dana duha ka buok. Kay kita ra man duha. Atong ichikaron ang pugaran kung pila nakabuk itlog. Wow, congratulations duha nakabuk ang itlog dani sa pugaran. So, success ang atong pagpaitlog dana sa pugaran kay dani to siya ang manok. Tapos akong gibutangan sa kuan plywood kay para dili siya diha maka itlog. Murag dili ko no maayo nga mag-itlog ang manok diha sa abuhan. So ako siyang gibutangan sa plywood. May gani kay dito ra siya sa pugaran nag-itlog mga manang. Congratulations. Wala nagagas ang tubig di ay? Ha? Agoy. Ano ba? Thank you guys sa inyong tanan. Naapay butong kaganiha. Ako ni siyang inumon ugma sa kadlawon. Kaya ako nang gipangayo ni EG. Gihinluan na ni Sherwin. Magluto pa sad na siya karon sa sudan namo sa panihapon. Sibo siguro karon oh. Tanawa ang kuan. Buwan. Tapos ang manok to ara oh. Nganong di man na siya sa wire. Ha? Nganong di naman na siya sa wire. Pila naman nang nakabuk manok na bilin. Murag unom na lang kabuok manok na bilin sa kuan guys. Katong 19 kabuok. Kaya gikaon sa iro. Ginuok ko. Pangkaon sa iro ang among mga manok diri. Apil kang angkol ildi. Urot. Kani siya oh. Kay nindot siya. Mura siya kamunggay.
Mura siya kamunggay nga buwak. Buwak, di na siya buwak. Mura siya kamunggay, no? Daniela. Ang among Daniela. Agay. Ang among Daniela. Lahi ang mata ni Daniela, oh. Lahi iyang mata. Agoy, ang toy-toy niya, ang toy-toy. Ang toy-toy. Dakawag toy-toy ni Daniela. Imo nang itungtong ang kuan? Tungtong na niya ang kuan. Inununan. Ambot ka dali. Unsa man ni ah? Pagprito ka unya, gibiyaan man nimo dani. Init na kay niyo. Agoy iprito ra nimo. Tulo ka ba? Magprito ni. Tulo ka isda lang ang ikuan. Iprito namo. Agi. Nya asin lang ni itimpla. Saan yung isda? Matambak ka? Hindi ko ni matambak ka. Mama. Sige na, rin. Mata ka niya, abi mo. Kung saan yung giluto dahil ganina di ay? Hindi buntag ko ito. Ha? Isda. Dahil, panis ako di. Wala isda na to sa kuan? Asay, wala na. Pagulugo mo maya. Napamagod isda dani siguro. Wala kita. Ay, giluto ni mo kagani ha? Las. Ang buha. Imo na gitrapuhan daning ref? Wa man. Wala ko rin mama. Lagi ma. Hindi. Buta nga, di ba tayo tanang mag-asin? Kasarap. Ha? Kasarap. Ayaw rin ikaw ng kuan ha? Oo. Kani? Huwag maana. Ayaw! Magbahugan ng ilok karon. Hindi ka ginasok ito ng iring nga. Dahil po man yung iring nga. Dahil na ibutan sa kuan. Ibutan din dani eh. Bawang niya siya. Ilang niya niya. Buta nga sa kuan ka buok. Isa. Kay, na may mga kuan, tinain. Na ay katong hasang. So atong butangan sa isa ka buok kay para sa iwa dana sa kuan oh, dana. Dali. Bilhin ko sila dyan. Butangin rin na sa tubig. Asin na din itimpla ha. Ano nila? Asin na itimpla. Tubig. Ibubo na na ang silupin. Kay ibutang dani oh. Alit. Dali sa pikas. Ikaw ba? Lah. Nila. Palaaway di sila nila o naay ito'y nga nagkuan laag dani eh. Iyang bugnoon. Kani si Arba, dili ninyo mo kalimtan. Isira ni mo ni kanunay, Ginoo ko, Maria Josep. Taon na ni mga... Ha? Saba, ura. Taon na sila. Patay sa asin. Ayaw pagkuan nga, dili ag bahugan ng iro. Kinanglan bahugan kini sila. Kay ilabi na dani ni Daniela nga nanganak. Nya si Putot hapit tapod na manganak si Putot. Ganahan ko butan-aw sa kuan o. Kay wala siya na damage. Na anas siya o. Uy, nila, saba ha. Yang kanipod isa, ganahan ko kay naana pod siya o. Oh, di ba? Ang kato isa na bad shot ko dadto kay gikit-kit sa kuan. Gikit-kit sa pato daw, pato ba or manok ang nakikit dadto. Di ba tayo no asin? Sige. Edit ko dahil kay ako po sa pikang i-upload. Ngaon, nag-pray na si Mario. Ngaon na ka. Mario o Sherwin usa siya. Butahan naman yung asin? Kata? Na na. Ha? Bakit na luto pa? Ako ganahan pinirito kay pati ulo ang kakaon.
Ay, hapit ang baka niya mag-ibutang. Hindi siya. Dala ako. Balik na siya. Painom mo tayo magtubig. Hmm? Gaya na, painom ni mo. Mabasad. Ay, namigay ko mama eh. Ay mo natin manon. Kaya, pag mga anak na pohon na. Nga sa tsay baka. Para madaghan na itong baka. Tubig pa pa. Mingming, hulat lang mumingha kay bahugan na mo karon. Mao. Mga untag guys. Basa ang iyang nilutuan ni aninong aga ni Mario oh. Ah, babasa ah. Pwede nito ma. Libre isda. Hamok man. Padilikas gasol. Bugnaw kay tubig buyag. Nagnat ma. Hindi na ito kay. Hindi na ito bukala. Maning, hulat lang mingming ha. Gamay ang bahaw. Pusa rin ang kwan ha. Mga buko. Kay akong bahugan karon ang yero. Homing! Shit! Human ako kaon, akong tiwason edit kay para ma-upload na sad karon. Ug dagan kay salamat guys sa inyong tanan. I love you so much guys. Ug dili ra ko taman. I love you all. Bye bye.